Kung nakaila mo kang Robin Williams, usa siya ka artista nga malipayon, isang comedian, a very successful actor, daghan siya mga kontrata sa iya sa movie world. Onya daghan siya trabaho, apan dagko po siya og mga katungdanan, daghan siya pod problema sa iyang kaugalingon. Onya iyang gipakalipay ang tibuok kalibutan sa iyang mga salida. Apan nahikurat ang tibuok kalibutan usab kag gibalita nga siya nagtubok. Nagtubok siya. Onya gipang gisusi unsay hinungdan sa iyang pagtubok, dili kay ingon dunay say sakit nga grabe, kundili nasayran gyud nga siya nagtubok kay tungod siya depressed. Depression o sa Bisaya pa na sobras kaguol. Busa siya nagtubok. So mao ni ang atong pagtulon-an karong buntaga, kung saon pagdaog o pagbuntog sa maong depression. Likayi ang sobras kaguol. Likayi ang sobras kaguol. Usahay, bation ta og kaguol apan dili buot pasabot nga kita na-depress. Ato nang tanawon. Tingalig na discourage ka lang tungod kay wala mahitabo ang imong gilauman o ang imong expectation. O di gali, naluya ka tungod sa grabes trabaho, busa duna kay kagulanan, duna kay kakapoy sa imong kaugalingon. Depression, usa kini kapag bati nga mawad-ang kag kusog sa imong kaugalingon. Depression maoy magpahunong sa imong kalibutan, sa imong kinabuhi, sa imong pagpanlihok. Depression mao ang pagsurrender sa imong responsibilidad sa kinabuhi. Depression resulta ni sa sayo nga pagdumala sa atong espirituhanong kahimtang kay tungod dunay sala behind. Dili malikayan nga kita maluya o doon natay ma-discourage ta. Apan malikayan nato ang ma-depress. Malikayan nato na. Kinahanglan mulihok ta. Dili ta mag-feeling oriented, kinahanglan commandment oriented ta, action. Pirmi gyud tang nagabuhat, dili ta magpa-paralyze sa atong mga problema. Dili kita immune sa discouragement. Apan, mahimutang mugawas o magpabilin nga gawas diha sa depression. Si Moises, sa balaang kasulatan, kung atong ablihon ang Numbers chapter 11, na-depress pag-ayo si Moises sa iyang kinabuhi. Apan sa diha nga siya nakapaminaw sa tingog sa Dios o sa pulong sa Dios, nakagawas siya niini o nagpabilin siyang gawas diha sa depression. Subusa niining Numbers chapter 11 verses 1 to 17, kitang mga Kristohanon mahimo natong mabuntog ang maong depression. Ato kining pagabasahon karon, Numbers chapter 1 verses I mean chapter 11 verses 1 to 17. Numeros kapitulo 11 versikulo 1 ngadto sa 17. Akong pagbasahon sa Binisaya, nagaingon ang pulong sa Dios. Og ang katawhan nga mga bagulbulan nga nagasulti og dautan sa mga igdulungog ni Jehova, og sa diha nga makadungog si Jehova niini, misilaog ang iyang kaligutgot og gipasiga kaniya kanila ang kalayo ni Jehova og milamoy sa kinatumyan nga dabahin sa kampo. Og ang katawhan mingtuaw kang Moises Og si Moises nagampo kang Jehova og napalong ang kalayo. Og ang ngalan ni adtong dapita mao ang Tabera. Kay ang kalayo ni Jehova misunog sa taliwala nila. Og ang nagkalain-laing panon sa katawhan nga diha sa taliwala nila nagpakighilawas sa ilabihan gayod. Akong tan-awon sa English ni gamay, no, katong nakipaghilawas sa ilabihan gayod, mura mag lahi, no, murag lawom ra kayo. Sa English na ingon, "Now the mixed multitude who were among them yielded to intense craving, craving for food." Ang ilang ka ulit diha sa pagkaon. So dili kini nagpakighilawas sa ilabihan gayod. Og ang mga anak sa Israel na nagpanghilak sa pag-usab og miingon, "Kinsa man ang magahatag kanato og pagkaon nga unod?" Versikulo 5, "Nahinumdum kita sa isda nga gikaon nato didto sa Ehipto sa walay bayad, sa mga pipino, o sa mga milon, o sa mga bawang, o sa mga sibuyas, o sa mga ahos. Apan karon ang atong kalag naggamala, walay bisan unsa gayod gawas niini nga mana nga pagatan-awon. Ug ang mana ingon sa liso sa kulantro, ug ang iyang hulagway ingon sa hulagway sa bidilyo." Ang katawhan na nagbulag-bulag og na nagpamunit niini, og ginagaling nila kini sa mga gilingan, kon ginalubok nila kini sa mga lusong, og ginaluto nila kini sa mga kolon, og na nagbuhat sila gikan niini og mga tinapay, og ang lami niini ingon sa lami sa lana nga bag-o. Og sa diha nga ang yamog nangahulog sa ibabaw sa kampo sa kagabion, ang mana nahulog sa ibabaw niini. Og nabati ni Moises ang mga danguyngoy sa katawhan ngadto sa ilang mga banay, tagsa-tagsa ka tawo diha sa pultahan sa iyang balong-balong. Og ang kaligotgot ni Jehova misilaob sa ilabihan gayod, og si Moises wala mahimuot niini. Og si Moises miingon kang Jehova, "Ngano man nga nagabuhat ka og dautan sa imong ulipon? Og ngano nga wala ako makakaplag og kalumo sa imong mga mata nga gibutang mo ang lulan ni ining tibuok katawhan sa ibabaw nako? Gipanangkon ko ba kining tibuok nga katawhan? Og nanganak ba ako kanila aron magaingon ka kanako, 'Dad-a sila sa imong sabakan,' ingon sa nagaalima nga amahan nga nagadala sa bata nga masuso ngadto sa yuta nga gipanumpa mo sa ilang mga ginikanan? Asa man ako og unod nga arang ikahatag ko ni ining tibuok nga katawhan? Kay na nagpangado danguyngoy sila ngari kanako nga nagaingon, 'Hatagi kami og unod aron among pagakanon.' Dili ako arang makadala nga usara ni ining tibuok nga katawhan, kay labihan kabug-at kini alang kanako. Ug kun mao kini ang pagabuhaton mo kanako, patya ko. Ginapangaliyupo ko kanimo gikan sa imong kamot kung ako makakaplag og kalumo sa imong mga mata ug ayaw ako pakitaa sa akong pagkalaot." Og si Jehova miingon kang Moises, "Tigumon mo alang kanako ang kapituan ka tawo sa mga ansyano sa Israel nga imong hingilhan nga mga ansyano sa katawhan og mga pangulo ibabaw kanila, og dad-on mo sila ngadto sa balong-balong nga pagatiguman aron magatindog sila didto uban kanako. Og ako mukunsad og makigsulti kanimo didto, og ako magakuha sa espiritu nga ana kanimo, og kini igabutang ko kanila, og sila magadala sa lulan sa katawhan uban kanimo aron dili ka magapas-an niini nga mag-inusara lamang." Kini ang pulong sa Ginoo. Ngadto ta sa pag-ampo. Balaang Dios, gamhanang Amahan, nasa langit mo'y nagkontrol sa tanang kalibutan, tanang pangitabo. Apan miduol mi kami kanimo, Lord, aron among pangayoon ang imong grasya karong buntaga nga tagai mi og kahayag nga pagsabot sa imong pulong. Ang imong Balaang Espiritu mo'y maggiya kanamo aron masabtan namo ang among pamatian nga pulong karon. O hinaot pa nga among mahimo ang among responsibilidad usab sa pag-abli sa among mga kasing-kasing. Ay ikaw man gyud makaabli pag-abot sa kaluwasan, apan sa among kaugalingon, among responsibilidad nga among ablihon ang among kasing-kasing aron sa pagdawat sa imong pulong. Hinaot pa nga ikaw gayud mahimaya nining tanan sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So ni buntaga, Numbers chapter 11 verses 1 to 17. Ang kitang mga Kristohanon mahimo natong madag-an, mabuntog kining depression unsaon man. Now niini sa atong pagbasa nining bersikulo ha, dunay tulo ka pamaagi. Ngaron mabuntog nato ang sobras kaguol sa atong kinabuhi. Primero, atong susihon ang sinugdanan sa maong depression. Ang gamot sama sa sagbot, kung ato ng putlo ng sagbot sa ibabaw, magtubo lang gihapon. Apan kung atong adtuon ang gamot og laruton, dili na gyud nga katubo. Usahay magbalik-balik ang atong kaguol hangtod mosobra na kay tungod wala nato makita ang sinugdanan, ang mao ang gamot. Unsa may kasagaran nga sinugdanan sa depression? Sama sa kinabuhi ni Moises karon, usa siya kabantog nga tao sa tibuok banay sa Israel. Usa siya ka successful. Kay tungod sa gahom sa Dios, gigamit siya aron i-deliver niya ang tibuok Israel sa Ehipto nga sila naulipon sulod sa 400 ngadto sa 50 katuig nga pagkaulipon. Busa si Moises nagyod sa taas, bantog si Moises. Dili na ko buot pasabot nga si Moises karon migarbo sa iyang kaugalingong kay tungod naa siya diha sa kalampusan. Apan kasagaran mauni hinungdan nga kita doon tay kagulanan nga magtubo hangtod kita ma-depress kay tungod sa atong sala nga garbo. Kasagaran mao kini ang hinungdan magpangita ta o sa mga tao og pagdayeg sa atong mga nabuhat, sa atong mga kalampusan, sa atong mga accomplishments. Nagtuo ta nga daghang mga tao malipay kanato og maghatag nato og himaya, busa magpangita kita. Pero dili nabot pasabot nako kang Moises, apan mauni kasagaran may tabo kanato. Apan dili tanan mga tao nga nakatagamtam sa kaayuhan sa imong gibuhat sama ni Moises malipay. Apan karaghanan kanila nagmo sila og nagabagutbot sa ilang kahimtang, wa sila'y contentment. Sa mausap ka nato, kung malampuson ta sa atong trabaho, sa atong kinabuhi, ayaw pagtuo nga tanan nalipay. Dunay mga kasina, dunay pagbagutbot. Busa kanang pagbagbagutbot, maunay kasagaran mo tubo sa atong kasing-kasing, kawana tumasayri na kini mauni ugat diha sa maong depression. Mauni problema sa mga katawhan sa Israel. Dunay mga reklamo, dunay pagbagutbot. Murag walay kalipay sa nabuhat ni Moises. Murag baliwala lamang nila ang ilang kagawasan sa sulod sa 450 katuig nga pagkaulipon dito sa Ehipto. Murag walang nila ang gahom sa Dios nga mo'y nagpagawas kanila sa pagkaulipon. Baliwala nila ang kagawasan. Nahimutang si Moses pa ang dunay utang kabubuton kanila. Usahay, mga ginikanan, atong mga anak ko'y kalipay kanato sa atong naabot nga kalampusan kay tungod duna sila gipangita labaw pa sa atong paninguha. Busa masakitan gyud kita. So wala sila kalipay sa Dios, walay pasalamat sa Dios. Sama na po ni sa orkestra bitaw. Ug dunay usa ka orkestra na tanan gituno mong ginang mga instruments diha. Usaray mabugto ang kwerdas, guba tanan ang maong orkestra, wala gyud ang harmony. Unsa may problema ning mga katawhan kauban ni Moises? Ang ilang tiyan mao'y gipalabi. Wala nila tan-awa ang kaluwasan. Tiyan mo'y gipalabi, imbes nga naagyod ang kalipay nga way katapusan nga siyang naluwas sila, naluwas sa pagkaulipon dito sa Ehipto. Bisan usab ka nato, mga Kristohanon, ang atong kalipay naa sa mga material nga butang, naa sa mga tiyan, pangtiyan lamang, temporary. Apan wa ta magkalipay sa matag adlaw sa eternal salvation nga dadawat nato diha kang Kristo. Dili man makahimong may ugat sa depression ang atong kaluwasan. Kundili, ang ugat yun, mao ang pagmo, usahay usab ang garbo, kay tungod taas na ang atong kahimtang. Kaibog sa unod, mao'y gipalabaw ni mga tawhana. Wa sila'y kalipay kundi nila matagamtaman ang mga pagkaon dito sa Ehipto. Gipasigarbo nila nga sila kuno libre dito sa Ehipto sa ilang gipangaon. Ato na kung basahon unsa ilang gisulti diya sa versikulo 5. Nagaingon sila, "Nahinumdum kita sa isda nga gikaon nato didto sa Ehipto sa walay bayad, libre kayo. Sa mga pipino, og sa mga melon, og sa mga bawang, og sa mga sibuyas, og sa mga ahos, pagkaanindot sa mga pagkaon." Mao ni lagi pangandoy. Maayo pang wa na lang ang taluwasa dito sa pagkaulipon. Kay wa ta makakaon ining pagkauna. Maayo pang wa ko makristuhanon. Kay kada Domingo musimba ko, apog sunta. Mo ilang kalipay, mubalik sila sa Ehipto. Ato na kung tan-awon. Tinuod pa na ilang ipanulti. Tinuod pa gyud na ilang ipanulti. Nagtunay pagkaon, libre, ahos, bawang, pipino, sibuyas. Tinuod ba ni? Ang Dios mao'y magpahimatuod ninyo og tinuod ba ilang gipanulti. Atong basahon ang Exodus chapter 3 verse 7. Verse 7. Nagaingon dinhi. Si Jehovah mismo, ang Lord mismo, ang misulti, nagaingon. Og miingon si Jehovah, "Nakita ko pag-ayo ang kaguol sa akong katawhan nga atua sa Ehipto, og hingdunggan ko ang ilang pagtuaw tungod sa ilang tinugyanan sa buhat, kay naila ko ang ilang kalisdanan." Wa may maayong pagkaon, wa may sibuyas, wa may pipino, wa may ahos o bawang. Ang ingon ng Ginoo nga kalisdanan ang ilang kinabuhi sa Ehipto. Mao ni problema usahay kanato nga magpangita ta daw kita free sa gadtong dito pa ta sa sala. Mao po ni ilang gi ingon. So, ingon ni ini ang kahimtang sa panahon ni Moses. Kada adlaw madungog niya ang mga katawhan nga nagmo, nagbagutbot. Busa si Moises giabot og stress. Ang stress nagikan na sa sobrang paghuna-huna, worries. Worries became anxieties. Now, depression dili na nagsugod sa atong physical. Nagsugod gyud na diya sa atong spiritual. Busa spiritual, I mean, depression is spiritual sickness. Wa tambal ni. Wala yun. Busa giabot si Moises og stress. Hangtod nagkaluya, discourage. Kay wa man niya makita ang iyang expectation nga malipay unta ni mga katawhana. Na-discourage siya hangtod miabot sa ilabihan. Na-discourage, I mean, na-depress si Moises. Miabot ba din nato? Tigalig may ingon, wa man kumentaw na na, uy, tanaw nato unsa. Unsa may ikaduha, tanaw nato, ilhon nato ang effects of depression. Ang epekto sa maong depression. Basahon nato verses 11 to 15. Nagaingon. Og si Moises miingon kang Jehova, "Ngano man nga nagabuhat ka og dautan sa imong ulipon? Og ngano nga wala ako makakaplag og kalumo sa imong mga mata, nga gibutang mo ang ululan ni ining tibuok katawhan sa ibabaw nako? Gipanamkon ko ba kining tibuok nga katawhan? Og nanganak ba ako kanila aron maga ingon ka kanako, 'Dad-a sila sa imong sabakan,' ingon sa nagaalima nga amahan nga nagadala sa bata nga masusong ngadto sa yuta nga panumpa mo sa ilang mga ginikanan? Asa man ako ugod ug unod nga arang ikahatag ko ni ining tibuok nga katawhan? Kay na nagdangoy-ngoy sila nga ri kanako nga nagaingon, 'Hatagi kami og unod aron kam among pagakanon.' Dili ako arang makadala nga usara ni ining tibuok nga katawhan kay labihan kabug-at kini alang kanako. Og kung mao kini pagabuhaton mo kanako, patya na lang ko. Patya ko. Ginapangalipyo ko kanimo gikan sa imong kamot kung ako nakakaplag og kalumo sa imong mga mata og ayaw ako pakita sa akong pagkalaw." Dunay tulo nga epekto sa maong depression. Nagsugod gyud na diha sa spiritual. Adto gyud magsugod from inside out. The spirit is willing, but most of the time, the flesh is weak. So, una gyud sa spiritual. Para kang Moises, murag layo na ang Diyos kaniya kay palimbug-aka na siyang dunggan. Ang sige dangoy-ngoy, sige pagutbot, way kakontentuhan ang iyang makauban, usahay sa balay. Mangita tao kahayag, mangita tao kahapsay sa atong balay, apan nang kagubot kay naang reklamo. Kay tungod, duna tay mga kauban nga dili magtotoo. Way kalipay sa Dios. Way contentment sa mga butang nga dawat gasa sa Dios kada adlaw kay naghangol pa sa laing mga butang. So dili kalikayan gud sa ato bisan pa sa atong panimalay, even Christian home na gud ng pagbagutbot, unya maapektuhan gyud ang ating spiritualidad diha. Busa nagsugod na sa pagpangutana si Moises sa Dios. Nga naman, Lord, nga naman ni? Ako ba'y nanamkon ini? Ako ba'y nanganak ni ini? Nga namang imo ihatag sa akong abaga ni nga bugat kaayo? Usahay mapoy atong katarungan. Ug duna tay problema, moingon tag kasagaran, "Lord, ngano ba intawon? Nahitabo man ni. Ngano man ingani man ning kinabuhi? Mintras ako nagduol kanimo, hinsamok may noon." Ay, pa undang siguro. Wala nimo problema. Kasagaran, ang problema sa atong mga kauban. Wala sila'y paglantaw sa grasya sa Diyos nga dadawat nila sa kada buntag. Wala sila'y pagpasalamat nga libre ang hangin mo ginhawa sila. Wala sila'y pagpasalamat sa nga sila makalakaw. Wala sila magpasalamat ka sila makaliho. Tanan gikan sa Diyos. Apan kung tungod walay pagsalig sa Diyos, walay paglantaw sa Diyos, walay espirituhanong pagpaminaw sa tanan, wala ko'y pasalamat sa Diyos. So naagad ang reklamo. May tabugin na. Apektado gyud ta, Kristohano. Apan kinsa may maalaot og magpaapekto ta, kita ra pod. Kita ra pod. So kinahanglan gyud atong tan-aw ni aron di ta mabuntog sa depression imbes kita mo'y makabuntog kaniya. So sunod na atong naepektuhan ng atong spiritual, magsugod na sa atong emotional. Ikaduha. Adto na gyud sa emosyon. Oh, gamay kuhit hilak dayon, gamay kuhit suko dayon, gamay kuhit, excuse me, ning sultiya ba ng Limbi rock na. Lim Baro. rock. Sa kinahuya! Imbis Kristuhan mo na ta! Sustong! Di pala mo Kristiyan, baka gagadong. Emotional. Very emotional ta. Mura tagkapayas, gamay kudlit, agas dayon. Agas dayon ang atong self-pity, agas dayon ang atong kasuko. Emotional, self-pity. Si Moises, nag-self-pity si Moises. "Lord, ako ba'y nanamko nila? Ako ba'y nanganak nila? Imposible na laki ko." Apan, apektado gid si Moises. Kaya apektado ng iyang spiritual. Nga naman, kay tungod giako ni Moises ang tanang kabugat sa panimalay. Sa sambayang Israel, pila man sila karon panahona ni Moises? Sobra pas 2 ka milyon. Iyang giako ang tanang responsibilidad. Bugat kay na. Giako niya tanang kahimtang nga iyang sayo. Usahay mao po ni problema nato. Bisag sayop sa atong anak, kay mahal nato, ako nato nga atong sayop. Hangtod musurrender na ta. "Lord, igo na. Tama na. Sobra na. Lord, ano mong nahitabo man ko, Lord? Unsa may nagkuwang nako, sige man ko ampo, sige man ko basag Biblia, matinud-anon man ko sa pagsimba, sayo ko mo adtog simbahan. Nag-una gyud ko dito, matinud-anon ko. Ngano man, Lord, naningkamot panunta ko? Ngano man?" Sa balay, kami ron duha, magtiayon. Pero netos napang among anak, nago lang akong anak. Kinamang hura nag-asawa na. Ikaduha to sa abroad. Ang among big boy, nasa among balay, pero busy kaya siya sa trabaho. Kaya mo, lakaw alas 5, muli alas 11, sa hindi may magkita. Apan sa diha pang among anak, masabtan dali nga akong asawa nga nagtagak-tagak na iyang buhat. At siya sa lababong hugas og plato. Nagbuwa-buwa ang sabon nito. Kita, wa man mahumali. Nakita na po, gilampaso ang kuan, ang sahog. Unya nabilin lang gyapon ang silhig dito ang kining lampaso. Na lili ko man to sa to, paligo sa iro. Paligo sa iro. Unya ang iro sige aw-aw dito, wa na po padayon to naglaba. Wala, mintas naglaba, nagdumaag, hay may unahon ini. Nasabot ko, depressed na nga akong asawa. Doon na na self-pity. Mga anak, kung makita ninyo ang buhat sa inyong inahan na nagtagak-tagak, kinahanglan niya ang inyong tabang. Wa na siya'y igong pangunahuna o unsay unahon, dili na hapsay, dili na hanay ang iyang pagbuhat. Daghan na kaayong magtagak-tagak. Usahay mga anak sa atong balay, imbes nga makatabang diha sa balay sa paglimpyo man lamang o unsa man gali, to magduwa-duwa maghapon. O namuli lang og mukaon, isipin pa na sa inahan. So kung makita na ako nga, tuan sa mama, nagtagak-tagak na, ako na maglimpyo, hugas sa plato, bisag na ako gibuhat. Kaya makita siya nga maglimpyo ko, naghugas sa plato, wala siyang malipay, mabalik pa niya ang iyang mga trabaho. Makanit-kanit naman, mahuman man niya, kaya nakita man niya, doon na di ay, naglantaw sa iyang kabugaton. Ambot ka, mga banak, antigo baka muhugas sa plato. Nagtuko antigo, pero sahay, dili buhaton. Pero dako lang tabang, maka-encourage na sa atong asawa. Maka-encourage gyud. Labi nag ikaw magluto, bisag pait ra kaayo. Kung maingon yung asawa nimo, "Kalami nimo to magluto, uy." Pagkalami gyud. Bisan to, lami gyud. Nya magpakulog ang itlog niya, pabukal itlog, hard boil. Pag abli pa sa, "Uy, akong asawa nag hard boil, pero buwak buwak, buto-buto na. Lug, lami mo na, wala buwak ning panlog, ning itlog, lug." Maayo ning pagka, malipay. Malipay yun. Busa, ayaw kuwata natong mga anak, atong kitang mga asawa, nga magpagkatagak-tagak na kay self-pity na gyud na. Di na nimo mga istorya na. "Nagluto ka na, day?" Ana, di na kadungog na. Hangtod moabot sa physical. From spiritual to emotional and then physical. Mao to hitabo ni Robin Williams. Tungod sa daghan niyang problema, bisan siyang nagpakatawas tibuok kalibutan, pero moabot kinong panahon, tubok na ang iyang hunahuna. "Humnong ko ng tanan. Wa ko'y nahimo. Baliwang akong nahimo." Ang amo bitaw silingan dito, siya abroad yung lalaki. Niyang iyang asawa, wa pa kayo si make up kita mo sa mama. Apang kay nabalitaan siya nga ang iyang asawa murag nag eye to eye sa uban, no? Nakipag eyeball sa text. O nakadas uli sa bana, wa man na iyang asawa. Daw kuno sa parlor. Ingon siya, "Usa na mo ko kabuan din na nalang ko sa parlor." Usa ka daw niya, yang gihiktan niyang liok, diharap po sa ilang pultahan, no? Gihiktan. Pagtuo ka mamatay siya sa pagtubo ka diha sa pultahan. Lisod to. Eh, tagalin hiro ko itong pultahan, pero matay siya, nga naman, lukso mo siya, ituyo ang ganyan. Tungod di na sa kaantos nga siya kaluluoy, murag wa na siya tanawa, tantawa siyang asawa. Physically, palagi siya. So busa, luya na kaayo si Moises. Sa sobra niya sa trabaho, pag-ako sa sayop sa uban, lingon na siya. Wa man mahimuot ang si Moises nga gi, nagpasilaob ang Ginoo og kalayo sa katawan. Yan giako, unya ang trabaho giako niya. Why, Lord? Ngano man? Ngano man mo si Moises? Kay tungod wala niya ihatag ang ubang trabaho sa mga katawhan. Mao man problema po sa atong balay. Ang kitang ginikanan, sobra nato sa pagmahal, atong gihimong spoiled, rotten ang atong mga anak. Di kan tigo dungag, di kan tigo maghugas og plato, ngano man? Kay tungod atong giako ang tanan. Kung imo ako una tanan, spiritually, emotionally, physically yun. Give up ka. Sayop ni kaayo. Og dili ni maayo kay kung ikaw naa na, depressed ka na, di naman ni makaayo sa imong pamilya. Maghuna-huna naman sila. Dahil kung ka sa ospital, ang states, ang US, puno kayo mga hospitals sa mga taong depressed. Wa may tambal. Puno, busy kayo mga psychiatrist. Now, nahiyam kauban dito nga gingadto sa psychiatrist, unsa may tudlo psychiatrist, psychiatrist, psychiatrist. Psychiatrist. Katawain ang imong problema. Ingna nga, "Uy, ayaw, pagduol nako." Igo, bago na. Estudyuhan og pila ka tuig, gastusan dyan maitudlo nimo sa mga tao. Puno kayong hospital, apan way tambal. Sayop ni kay apektadong uban, unya, dili ng uban, himo pa nimong tapulan ang uban. Mga bata, kinahanglan yun. Nagyud mo sa balay, kay, kay bawo mo pagtrabaho, kay pag-abot ninyo, sa pagkadagko ninyo, kamo na po yung trabaho. So, mao ni, ang effects sa depression. Ikatulo, ngadto ta sa solution. Ang solusyon sa depression. 16 to 17, verses 16 ngadto sa 17, nagaingon: "Og si Jehova miingon kang Moises, 'Tigumon mo alang kanako ang kapituan ka tawo sa mga ansyano sa Israel nga imong hingilhan nga mga ansyano sa katawhan og mga pangulo ibabaw sa kanila. Og dad-on mo sila ngadto sa balong-balong nga pagatiguman aron magatindog sila didto uban kanimo. Og ako mokunsad og makigsulti kanimo didto, og ako magakuha sa espiritu nga anaa kanimo og kini igabutang ko kanila, og sila magadala sa lulan sa katawhan uban kanimo aron dili ka magapas-an niini nga mag inusara lamang.'" So duna ko'y division of labor. Kinahanglan yun. So primero, sa solusyon, naa poy atong timanhag. Ang number one sinugdanan din sa solusyon sa atong depression, paminaw sa tingog sa Dios. Paminaw sa pulong sa Dios. Dili ta makabati og audible voice, pero nakabutang na ang pulong sa Dios sa atong kasing-kasing nga atong gibasa, atong gipaminawan sa wali, maunay paminawan. Paminaw. Unsa may gisulti sa Ginoo? Sa laktod pang sulti, nagaingon ang Ginoo kang Moises, "Moises, hinay-hinay na gud. Hinay-hinay na. Lakaw og tagsa-tagsa sa mga katadlaw. Ayaw pag-apura. Dili mahuman ang trabaho, Moises. Kung manlaba ka gikas buntag hangtos pagkagabi, tungas gabi, di imong humnon, pagkaubana na po'y labhunon. Dili gyud na mahuman. Dili gyud na mahurot. Naa ra na kada adlaw. Bisan pa kung empleyado ka ngadto kas trabaho, sige kag overtime hangtod bisag gabi nang dako, hangtod magkasakit ka. Ngano kung magkasakit ka, pakinabangan pa ba ka sa imong empleyado? Maingon nga ang empleyado mo, 'Oy, di ka na, oy, di ka na mahimo kay masakiton ka na. Di mi mo dawat og alantuson. Kinanglan namo mangita mo sama nimo nga makabuhat sa imong trabaho kay ikaw dili ka na makatrabaho kay tungod masakiton ka na.' Lord, boss, nasakit ko kay buot ko kaayo, kining hago kayo." "Ay, wa ko'y labot ana, di ka na mo kinahanglan." Ang trabaho na ara na, mga igsoon. Ayaw pa kontrol sa trabaho, inay ikaw mo kontrol sa trabaho. Mabita na akong sultian ng akong anak. Ang akong kinabugangan kay tuluman kay eskwelahan ang iyang panudluan. Unya, bantay pa siya sa tibuok eskwelahan kay military man lagi siya. Dako siya kayo og responsibilidad mo na wala si time hasta nga sa balay, dala niya ang iyang laptop, iyang monitor sa ang eskwelahan kung unsay gibuhat magabi. Ingon na kung saan na makasakit ka na, di ka na dawaton diha sa imong trabaho, wa ka na'y kwenta. Hinahinay lang, hinahinay lang kay naa ra na. Ayaw ilubong ang imong kaugalingon sa trabaho. Sama ni Moises, yan yung gilubong, gisulog yun niya. 2 million people. Naglinya kada adlaw aron mangayo og tambag. Kada adlaw yun na. O na katong gitambagan niya, ngadto na pas tumoy mo linya na pud kada adlaw. Di mahurot. Magunsa naman kung madaot ka, dili ka na kinahanglan. Anugon ang imong gipangbuhat. Kinahanglan nato ang pagpaningkamot ug kakugi. Panayaw ilubong ang imong kaugalingon sa trabaho. Ihatag sa uban. Isangon sa uban. Itudlo sa uban. Bisan pa sa atong balay, tudlo ang imong anak mulampaso. Tudlo ang imong anak magsabon og plato. Tudlo ang imong anak maglabas sa ilang kaugalingong underwear. Tudlo ang magdungag. Tudlo ang pagsukod sa tubig dito sa kanon. Kay di magdugay, di gyud nila kalimtan to. Mao ni tudlo sa akong nanay. Mao ni tudlo sa akong nanay. Nag-ingon sab ang Proverbs chapter 22 verse 1. Nag-ingon, "Teach or train your child the way they should go. Because when they become old, they will not forget it." Ayaw suluhan trabaho. Hinay-hinay lang, ihatag ang uban. Tagaig higayon ang uban. Kay tungod naay mabuhat sa uban nga dili nimo mabuhat. Dili nimo kaya. Munang importante ang matag usa. Importante kayo matag usa. So unsa may atong nakat-unan niini karong buntaga? Kung doon na mo'y pangutana, may human kay na mas pasulti mong tubag. Doon na ba ko'y gusto ipangutana bahin ining tapika Sunday school man ron. Doon na patay at least 10 minutes. 10 usa ko mag-conclude. Doon na mo'y ikahatag, suggestions, so kung doon na po mo'y problema nga inyong ikahatag po aron mabaw po sa uban nga tingalig mauwaw sila maura pong problema ha. Kung doon na mo'y pangutana, sige lang po. Huwag po kayong mahiya. Unya, pwede po. Kung wala, wala ba? Doon na? Kung wala, padayon na ta may soon. So, unsa may atong makatunan ni ini karon buntaga? Hinumduman lang nato ang pipila ka mga importanteng butang sa atong kinabuhi. Primero, unsa may atong naabot, unsa may atong nakabot, unsa may atong kalampusan, bantayan ang atong matag kasing-kasing. Hinumdumi nga kita binuhat lamang sa Dios ug ang Dios mao ang magbubuhat. Tan-aw nato pirmi ang creator creatures relationship. We are His creatures and God is our creator. Busa ihatag nato tanan ang himaya sa tanang kaayuhang atong na nabuhat. Unsa man na atong naabot, nakabot o kalampusan, ayaw dahuma nga magpangita ka og himaya sa tao. Kay tungod, you cannot please everybody. Dili gyud nimo mapahimuot ang kada usa sa mga katawan. Ihatag yun ang kahimuot og himaya Sa sa Diyos. Dios. Amen. Magpabilin ta, dili ta magpaburot sa atong mga nabuhat, kundi magpadayon ta nga kini nabuhat nako tungod sa grasya sa Dios. Ikaduha, bagamat medyo redundant na nino, ayaw huna-huna nga tanan mahimuot sa imong nabuhat. Busa ayaw pangitaa ang kahimuot sa tao. Mao naman to. Balik lang nako. Kung dili pangitaa yun ang kahimuot sa Dios. Remember si Moises sa iyong pagkabantog. Malipay yung tanan. Apan, dili man tanan gyud himuot. Namang gyud mo pagod-agod. Ang gyud mo reklamo. Unya, kinahuy-an, ang depression moabot gyud kanato tungod sa sayop sa atong pagdumala sa atong espirituhanong kinabuhi. Dili nato mabantayan nga duna tay sala. Moabot yun ang depression. Moabot ang effect of depression spiritually, emotionally, physically. Kay kung doon na kay nahimong sala, i-confess sa Dios o i-confess po sa tao na imong nahimuan og sala. Kung gibukatan ka sa imong trabaho, isulti kini sa imong kauban. Ayaw ako ah, ayaw suluha, ayaw angkuna, kundi isangon sa uban. Tudloi ang uban. Ayaw basta kasuko kung makabati ka o dili maayo sa imong mga nahimo maayo. Ayaw dayon og kasuko. Og namang gali tao imong gitudluan og wa siya kahibaw sa iyang gibuhat, ayaw dayon kasuko. Tudloi sa. Tudloi maayo. Unya, kung di pag yung kasabot hangtod ka na po nimong tudlo, angay na siguro yung pahibaw nga di man gyud ka punto. Mo sa may problema. Pero dili yun paagi sa kasuko. So, punting pirmi ang atong huna-huna ngadto sa Dios na siya gyud madayeg sa atong kinabuhi. Ayaw gyud pagtan-aw sa imong kagalingon. Ako ni, ako ni. Ayaw gyud. Kay moabot gyud diha ang problema. Nagaingon ang Numbers chapter 32 verse 23, "Be sure your sin will find you out." Kung dunay kay garbo, kung di man may tabo diha nimo adto sa imong mga anak. Pagbantay sa atong kasing-kasing. Ligayi ang sobras kago. Ang punta. So, salamat, Lord, sa umagang ito na binigyan niyo kami ng pagkakataong magkaisa. Salamat po sa inyong mga salita. Na alam namin ito ay iyong kalooban at itong katotohanan. At dinadalangin po namin ang Banal na Espiritu na nawa ito'y magpanatili sa bawat isang narito. Manatili sa liwanag ng katotohanan at huwag lumiko sa kaliwa o sa kanan, kundi manatiling tapat sa iyo pong kalooban. Lord, gamitin mo ito para po maiwasan anumang depression. Bagamat di namin maiwasan ang discouragement, pero maiwasan namin manatili kaming nasa labas at manatiling labas sa depression. Salamat, Lord. Ito ang aming panalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus.